Hello, hello! Mayong gabi mga kabisaya, kabistak, mga kabarkada nga Bisaya. Lipay kay karong gabi una kay ang atong topic nindot kaayo pero dili pa ta magpadayon, mag-welcome sa ko sa inyong mga Bisaya. Okay? Welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show. O ako si Ate Vinky, inyong host gikan sa Ontario, Canada. Ug ako pod si Ate Gilma, inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yes, two Bisaya women, okay? One mission Yes, to to inspire. encourage Yes, and connect Bisaya around the our world. world. Okay, mga kabisaya, kung asa man ka karon, naman ka sa Canada, sa Pilipinas ba, or asa ka United States, or sa Switzerland, or sa narabo ko amigo sa Switzerland, Austria na ko, o sa Australia, o sa Dubai, asa ka karon ka Japan ba, or asa, bisan asa mo ka, sa kalibutan mga kabisaya. Okay? Welcome kayo mo diri sa among Little Online Bisaya Family with Arigawa! Anang imong kape o tsaa. Yes. Lingkod, Yes. relax, o Mhm. mag-istorya uban ka namo. Yes, mga kabisda. Ayaw kong kalimot o comment kung asa mo nagtanaw. Kung asa pud mo kabisaya. Ako bisaya gikan sa Misamis Oriental, okay? So asa mo ka nagtanaw ay kalimot ha diya sa ubos comment. Alright? Kung first time nimo dinhi, welcome kay ka. Feel free to follow our page para magkita ta matag gabi. Yes, mga kabisaya. So kung ready na mo, okay? Kung ready na ba mo nga mo katawa karong gabi una kay ang atong let's begin tonight's conversation kay ang atong topic karon. Every Thursday, remember ha, chika katawa ang atong topic. So mga topic ni sa OFW will only OFW will understand this niya. This can be pure fun, okay? You need nights where everybody can just laugh everybody, okay? So, kung Filipino ka, kabalog yung ka, unsay meaning kung ingon sa imong mama? Unsa man na, sige lang. Unsa man na, ate, unsa Sige man ang giingon nga, sige lang. Unsa may pasabutan akong Sige lang. mama? Sige lang. Parang kuan na siya. It's just an expression. Sige Mhm. lang. O, di Sige ba? lang. Bantay lang. Sige lang gyud ha. Sige lang. So, Mhm. unsa may mga funny nga things na ang Filipino nga mga parents atong kasagara madunggan ate. Kasagara madunggan ato sa itong mga kuan mga Oo. Oy, daghang mga stories ang may tungod sa atong mga ginikanan lagi. Mhm. Na jud na sila expression. Mhm. Lang pagbantay jud diha. No? Yeah. Usahay bitaw no. Kani bitang mo kanang ni adto ta sa kanang layo nga dapit niya bisan gimingaw taon sila sige lang ano no kanang ingana ilahang Expression lang na pod. oo dili sila nang ang kumbaga support lang sila ba ang ilang expression dili sila kuan kanang may nga sige lang day okay lang day bisan dili sila okay no di ba ate? Dili okay. They will just say they're okay. Yeah, they're okay. Tama ng kuan ba day kana bang siyempre nakadesisyon na ba ta? O di ba? Mo gani. So, na ako ikuan ni mo te kanang na ako katawanan nga istorya about sa mga chinilas no. Chinilas so. Oh. Chinilas story pero dito ni sa tuan no kay kita manggod kung dinhita sa abroad no. Kanang diri sa lahi man sa Hong Kong lahi ko na siya tino. Kaya imong sinilas dili pwede nimo dalahon dito sa sulod di ba? Dili gini po pwede dalahon. Pero dili amang good. Ang atong sapatos dalhon bitaw. Oo. Ang mga sapatos nila dalhon niya. Kita bitaw yung nga ato yung nagdala man ng sapatos nga gisulod pag yun. Ay sulo kita. Napa istorya diba? Kanang sa ato
Mhm. Atong akong agaw sa akong tatay dito. Mhm. Isa ka sa mong balay niya, ingon sa niya na anang sinilas niyo ibilin gina ninyo. Kasinaw Oh, ka sa loob, di ba? Di ba kasinaw ka sa loob, dili pwedeng dalhin. Kabalo ka yes. ate, ang bata ti niya, bata Kasino pa. man. O, basta kabalo ka ti ata, kay kanang bata pa bitaw kay siya ti, no? Niya, di adto mis highway, kay mi adto mis sa laing sa sunod nga lungsod. Unya, Mm. ni kuan mi, nisaka sa kanang Bus. sakyanan, di ba kanang bus? Kabalo kasi gibilin niya yung sinilas sa dalan kay ni Saka siya. Nawag siya ibilin. I was thinking about that story too kay Tinuod ginati sa ako ginang ka sa amo ginang ko. tapos nagyan Rocky saan na asa imong sinilas? Asa imong sinilas nga? Oh, gibilin ako kay kinsaka man ta sa kuan. Huy, Ginoo. Sa pag-abot dito sa lungsod ato nagpiniil ang bata te kay iya magibilin tuwa sa highway dito gud sa amuhang di ba bari man amo kanang aham dito huno-huno ang bus. Dito po niya gibilin ang bus kani saka lagi siya niya o nagbuna siya nagsinas kay mo lagi na kiingnan man ninyo nga dili magsinilas kung magsaka sa kuan. Hagdanan. Hagdanan ba yung bus? Pagkaloy sa bata te oy. Luya sa mo hindi nawala to yung sinilas kahit pa Wala, oo te kay kay wala na suban. Lowe lagi ang bata tina mo na atong kataonan no kay kita mo follow bitaw sa atong ginikanan. Oo lagi. Okay, ayaw gyud og dalahan na imong kay lapok kay nakalapok kay mo sinilas ni isakad diri sa sagdanan sa ni Luna ana suste. Giuban man siya sa kanang sa lungsod te niya kay simpre lapok man gid ang ato kay kung bukid ta lapok man gid labi na sige ulan sa ato no. Sus, te pagsaka na sa bus gibilin man yung tao niyang sinilas nagtiniil yung taong bata so pagkainit. Pero day, you know what? Sa diyang bata pa mi, nakatilaw man kog chinilas day nig kanang dako na ko ba? Wala biya mig eskwelahan nga walay chinilas. Oo. Pobre man pud ta kaayo. Ya makatilaw gani kag chinilas, aga nang ina mong chinilas, perti dyan ni mong hinlo bag-o ni mo kuan kay ang katawanan pagite kay kung mag-ulan dito ng sinilas kung kano sa kinanglan talaga ang chinilas mo boy joker gid no kay aron dili mahimong hugawan ti imong chinilas okay dili kay kanang tungod ti kay dili man mi kapalit mabugto biyang sinilas kon lapok. Diba? Maulagit po. Maulagit po. Tinuod po na. Pagka-joker kahit yun. Pag maulagit ning inana akong experience sa una niya. Kanang, ang kakasuway katinga, kanang, ang sinilas te, di ba, sa sige na ni mong lakaw, di ba matudtod ang sampot? Ang iyang lubot na sa sinilas. Oo. So, biti kay, nabangag na mong kay, klarong bangag. So, akong gihimo, akong giputol. So, unsa kanang giputol na nimo kung na may bangag di na more ang akong tiil nagsinilas ni di wala na hinuig sa pin ang pinaka kana tikod bitaw te wala sinilas pero at least makita sa tao nagsinilas ko pero ang likod ay wala na joker gigati no ina na akong experience ate no nga pero abi nimo kasad murag malipay jud ta ato sa una pa na mapalitan gani tag tsinelas pero sinang kalipay nato mao gani onya te napagiti na bisan diri no sa atong diri sa Canada ikuan man ginato ibilin ginato atong sinilas sa kuan niya lahi pud atong sinilas bitaw muingon pa na ang tag-iya sa balay na hoy isuot mo lang ang tsinelas mo suot mo lang kasi ganito ganon pero maulaw jud ta no kanang maanad ta tino nga ato yung yes oo unya napagikataonan tino kay kanang mag-bring home kanang magdala tag container bitaw no kay ano bilang abi ang pinakakuan gid diri no ano ko restaurant niya ako mong dadon akong sobra ay sus ay laliman ka
ang akong anak na-train gyud na siya. Mm. Mingon adto gani mig kuan, adto gani mig restaurant. Mm. Kay siyempre pobre gud ta. Ingon ka. Panagsa lang ta mo adto restaurant. Mo adto gani mig restaurant. Wala joy mabilin sa iyang plato. Nga naman. Kay Nag-or- train man na siya na hindi pwedeng magsayang ka ng pagkain. So, kung mag-order gani, pwede nang order, doon yun na niya kay gibayaran ko kuno na daw. Paluisad. Yes. Yes, doon yun na usahay magtanaw na ko siya, ingon ko, uy, hala, murag na mumutla ka na diha ah. Og di niyo mahurot. Ato na lang tikom. Oy, sa una ti mahurot na nako pero karon ti dili naman gyud ti. Ako nga nang huda. Yeah, kaya nga kung anak mo dito ingon jud na siya maulaw na siya nga dili niya mahurot ang iyang pagkaon. Mana nga if I make food for him and siya, mama, just make enough. Okay? Not for me. Nya kita man na ginikanan kay gusto jud natong mabusog atong anak. Di jud ta kabalo. Hindi jud nato gusto nga kanang magutman siya ba. So, you know what we did? You know what he does? Siya, mama, only this much. Ngayon ako, Ross, kagabay ba ng imong kaon? Oy, hindi ka na bata, malaki ka na. So, siya, kaya nga, tawag na ako, kaya marunong na akong mag-diet. So that's the one thing. Sabi ko, buti naman yung anak ko naturuan ko ng maigi. Bitaw sila. Mo pud na siya te ang akong natun-an sa akong mga kanang apuhan sa una no kana bitaw ang plato limpyo na siya dili bitaw kanang dahon kay kanang kay dili ka kabalo og himo og dili ka kabalo unsaon paghimo sa rice. Kay ang rice na ang Ginoo naghimo anang rice mo nang dili yes. Kanang pwede ni man na siya kanang ikaw makatanom ka pero kinsa may naghimo anang mga talit na yun dili kung unsay nasa plato so kung dili nimo kaya nga hudton ayaw pag kaya ayaw usike. Ayaw pauhat dito kay di ba sa ato na mga dako kay nga dishes di ba diri naka-plate na tagaan di ba nag-serve yes mo lahi siya no yeah dito sa ato kay namay bandiha diha nga ay bandihado kaon nimo dito butang sa imong kung unsa imong kaon maura imong kaon yes ang katong kaya ra nimo ba so karon lahi na sa dihang nindako na akong anak he wants his plate na ano diha ang ihang gusto. Pero maulang na ang isang na usa nako kakuan moadto gani tab Pilipinas. Grabe sila no. Ang pagkain nila mura man kanang mayaman ba na ugali. Kanang kuan diri daghan kay putahe sa taas sa lamisa bisag ordinary day. Niya ang akong anak lahi. Ang akong tudlo sa akong anak. Isa lang jud nakaklase na sudan. Duha lang nakaklase na ay rice and na ay kuan. Pero other than that, no. No. I don't do that. I don't cook too many dishes in at once. Kaya hindi na sanay ang anak sa marangiyang buhay. Sa ato man te sa ato magud ang may tabo kay daghan kay sa pamilya gud. Daghan sa pamilya daghan gid lutuon. Mo pa na naandan sa akong nanay pero kanang mao na siya nga kanang daghan ang lutuon kay daghan kayo ni. Yes. Pero like mao lagi na sa una maulaw man kuti kanang anak restaurant to niya manang i-bring home maulaw ko. Yes. No? Pero kon diri no uy, sayang man ni siya. Magdala gid ko anti ako nang ipaputos. Yes. Yes. Hi Arnold. Thank you. Somebody is watching with us. Oh, see, he is my business partner from Kuan. He is my business partner from Georgia. Hi, Arnold. And is she Tagalog or Bisaya? Ilonggo siya pero nakakaintindihan ng nakakaintindi. Hello, shout out sa imo Arnold. Yes. Salamat sa pag-join.
pakisabi kay Ate Ging na ano, 'di ba? Thank you for watching. Oh, hello din sa inyo. Salamat sa pag-watch. Yes. Oh, so we're just having chika-chikahan for being ano yung mga experience na Bisaya being like unsa na siya ang tradition sa mga Bisaya, unsa na diya. So mao na hadlok lagi ko te. So share your comment unsa inyong mga kataunan nga istorya Arnold para ato na siyang i-discuss next time. O niya ano kung Filipino parties no, Filipino parties ate. Ilonggo siya, Day. Ilonggo. Ilonggo. Oh. Hindi siya ba masyado sa Bisaya siguro. Pero may business partner siyang Bisaya. Si Ate si Day. Nakakaintindi din siya. Pakisabi kay Day Angeles na kay Daiging na ano, pwede siyang umakyat dito sa stage namin. Yes, thank you. Do you want to come to say something? Gusto mong mag-join sa amin sa Arnold? I'll send you the link. Okay? I'll send the link in the... Pwede kang ibutang sa harap. Yes. So you can join and I can bring you here if you want to. So there's the link. You can just press the link and join with us if you want to. Okay? So, yeah. So, anong mag-party ba? Anong mag-party? Yes. Di ba sa ato, magsugod na tag alas 5 dire sa Canada pag yung alas 5 alas 5 na ta, no? Pero sa ato sa Pilipino uban sayo kay mo adto, usahay late na kay mo adto. Uy, klaro. Klaro. Dili klaro po na klaro day. Ang maganda. Pero ang nakanindot man gud kun mag-party ang Pilipino kay ang daghan sa pagkaon. So di ko mahutdan. Yes, I know and there's pang Sharon pa. You know what is pang Sharon? Kabalo ka gunsay Sharon? Dili, unsa man Sharon? Alutin mo ako. Mao gani ate. O di ba? Mo nang giingon nga bringing food home. Bringing food home gina siya human sa party, no? Ana itong tradition. Unya usa pag sa mga pinaka kanang aligre kay kanang mag-party ta kay nagi karaoke ate, no? Nagi ta kanang we love singing. Bisag mabuak ang pinggan sa atong tingog. Basta kanta lang gyapon. Mo lagi. Aligre kayo kay I don't know, it's just so much fun na mag-party ang kuan sa mga atong mga kabayan. Sus ay dili kay ang hibawan nimo day ang mga puti diri sa ato. Moadto jud na sila kuan. Gusto nila ang Filipino party kay ingna ngano. Nagdaghan jud tay kuan luto. Daghan jud tay. Unya, labaw sa tanan ati kung naa gani sa lahi. Ato ganang entertainon, anya atong kanon ato na yung bimong joke. So like this, try this. It's so fun, right? Oh, it's entertain jud para kuan, para aligre. So, maunay kuan. Unya daghan pag kay unsa pa man imong mga pani nga mga misunderstanding tesa. Kana bitag tong term nga kana Bisaya ya gahi bitag atong Bisaya unya. Ang translation sa English nagkalahi-lahi. Mao lagi. Tinuod sa mga Bisaya, you can experience that. Nga karang ang atong isulti lahi sa ilahang paminaw. Lahi sa ilahang pagsabot. Atong pronunciation. Yes. Labi na ning Bisaya kay haskang gahia jud. Okay, so dili man tanan, but most of us sometimes we forgot na ang ato bitaw ang English na A na E, ang I na bas kana sila ya O di ba makuan siya kanang ma strong accent siya na lahi ang iyang meaning. Gakalimot ako sa akong mga experience nga mga katawanan ang leaf left. Then we will remember that one day. Yeah, di ba? Like lahi na kaayo ang iyahang ang atong pagsulti atong pasabot different sa ilahang pagsabot kay siyempre ang atong pagsabot gahi no. Diha ko ante daghan kong experience nga ingon anak te. So unsa may atong kuan karon maghimutag wala man misaka si kuan si No, he's busy. I think he's busy.
Niagi man lang tingali to siya. Naara gyapon ay nag-watch sa ato. So, Oo na. so wherever you're watching from, okay, share your experience, a funny experience about Bisaya. You can Oo, kung naay mo naay istorya. link diya sa ubos among gibutang. You can join with us. Just press that link and you can join in our chikahan here in the Yun. yeah, Opo, in our naintindihan. live. Hindi niya Yeah, masyadong naintindihan kay kuan. hindi masyado. Kada oras, no, ganitong oras from 8 o'clock, talagang nag-aano kami. Nagla-live kami. 8 yeah. Edmonton time. Yeah, So, 10 o'clock. sa inyo ha. Sa inyo. Yeah, 10 o'clock sa Eastern time. Good Okay. luck. Mhm. Next na lang. Mabuhay ka mo. Good luck. Next na lang. Mabuhay ka mo. Go, go, go. Salamat. Salamat kaayo. Naraihan ko, ana. Salamat sa pag-ano. Thank you, Arnold. Okay, see, we are live. Kanang live kami dito. We are live every Monday to Friday, but every Thursday is a funny experience that we are sharing. So we will be inviting people who also love to share their funny experience. Especially with people who are in abroad. Because there's so many experience. Marami kasing experience. Daghan kami experience na kaya binang nakakatawa. Hindi na raw, naghahak sig katawa. Yeah, just to make fun and ourselves, our experience. And it's good nga magkatawa ta kay makawala sa stress, di ba? Pambawas ng stress. Yes! Okay. So, kung sa inyong mga sa tawagan na ate, mga katawanan nga may experience, share in the comment kaya among basahon next time. Oo, mag-istorya. Gagawa tayo ng story, exchange. Para mo na tong topic next time. And then, all right, so we are already more than 20 minutes ate. So we have to say goodbye. Salamat kaayo Arnold. Daghang salamat sa inyo hang pagtanaw o pag-apil sa among istoryahanay. Ang inyong mga comments ha, ay kalimot. Kung inyong mga story, mao ni sito nagbulol-bulol na ko te. Nagpalami sa among programa. Okay. Yes. Dayon lang ta sa pagdasigay, pag-ampo o pagtabang sa usag-usa. Yes. Sa Pilipinas, gihapon ta ka pamilyang Bisaya. Yes. Okay, so mga Bisaya, dahil salamat. See you tomorrow night again. Okay, magkita ta ugma alas 10 sa amua ug alas 8 sa amua. And then invite din yung mga family and friends ang daghan tang mga Bisaya. Bring your coffee. Yes. Coffee. Yes. And let's continue building a community full of faith. Hope. Yes. Laughter. And love. God bless everyone. Salamat kaayo. See you tomorrow again, guys. Salamat. Bye. Bye. Bye, Arnold. Thank you.